Sa dihang gibuhat sa Dios ang kalibutan, naghimo sab siya og usa ka matahom nga tanaman ug gipapuyo niya si Adan ug si Eva didto. Apan karon sila ug ang ilang anak nga si Seth wala na nagpuyo sa tanaman ug kinahanglan sila magkugi magtrabaho aron mabuhi. Natawa pa. Tibok adlaw kita nagtrabaho apan gamay ra ang atong nakuhang pagkaon ug kada adlaw init pa kaayo. Kanunay bang ingon ni ini? Dili, Seth. Dili kini kanunay nga ingon ni ini. Kaniadto masayon ang imong inahan ug ako masayon ang trabaho ug ang yuta gahatag og daghang mga bunga. Unya nganong lisod naman karon ug dili na sama sa una. Seth, bata pa ka kaayo ug dili ko sigurado kung masabtan nimo ang tanan nga nahitabo. Apan pagtuo lang kanako kini makaguol kaayo. Ngano mang makaguol? Kanunay ka gasulti nga maayo ang Dios ug gitabangan ta niya. Oo, tinuod nga ang Dios maayo. Apan nausab na ang kalibutan ug karon dili na sama sa una. Unsa man diay sa una pa? Nahibalo kita nga ang Dios ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Gibuhat niya ang kahayag ug ang dagat. Ang tanang tanom ug ang tanang mananap. Sa iyang pulong, gibuhat niya ang tanan ug ang tanan maayo kaayo. Ang Dios nagpurma kanako gamit iyang mga kamot gikan sa abog sa yuta. Hunya gihuyop niya sa akong ilong o gihatagan niya akog kinabuhi. Ako ra ang tawo sa tibuok kalibutan, apan kabalo ang Dios nga kinahanglan nako og kauban. Mao nga gihimo niya ang imong inahan. Unsa iyang hitsura? Siguro guwapa kay siya. Sa una nakong pagkakita sa imong inahan, tuuhi ako anak, natingala ako. Siya ang pinakagwapa nga binuhat nga akong nakita. Ang Dios mismo ang nagpanalangin sa amo ug nag-ingon nga manganak kami og daghang mga liwat ug magdumala sa kalibutan. Naghimo usab siya og espesyal nga tanaman ug giingnan niya kami nga makaon namo ang tanan nga bunga sa mga kahoy. Gawas lang sa kahoy nga anaa sa tunga sa tanaman. Klaro kaayo ang gisulti sa Dios. Adan, ayaw kan-a ang bunga sa kahoy nga gahatag og kahibalo unsay maayo ug unsay dautan. Kay kun mukaon ka niini, siguradong mamatay ka. Siguro sobra na ang pagkaon karon. Kuhaon na nato ang atong mga gamit, ulit na ta. Pa, istoryahe pa ako. Unsay dagway sa tanaman? Nindot kaayo ang tanaman. Apan ang labing maayong bahin, kauban namo ang Dios. Mahuna-huna mo ba kana? Kanindot, ang Dios uban ka na to. Oo anak, ang Dios naglakaw kauban namo sa tanaman. Wow! Siguro malipayon kamo kaayo. Oo Seth, naa kanamo ang tanan. Naa kami kalinaw uban ang Dios. Apan nganong nagbago man ang tanan? Taas nga istorya ug nagtuo ako nga kinahanglan nimo kini madungog. Apan gabi na Seth ug kinahanglan na natong manguli kay delikado na dinhi kung gabi. La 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 la. Mama? Ma, niya nami sa balay. Nalipay kaayo ko, anak.
Nganong dugay kaayo mo? Kahibalo mo nga delikado na sa gawas ni ining orasa? Pasayloa nga nadugay mis si Seth ug ako gikapoy jud ug kini ang among dala para sa panihapon. Nabalaka lang gyud ko kay dunay mga ihalas nga mananap basin kaunon mo. Ayaw kabala ka ma. Okay rami. Kuan man good. Kun ako ra sa balay, maguol kaayo ko. Unsay akong buhaton kung naay mahitabo ka ninyo? Eva, ayaw na paghilak, ayaw kaayog kabalaka. Hinumdumi nga ang Dios maayo kanato. Ug bisag dili na kita galakaw uban siya, giampingan gihapon kita niya. Oo, ang Dios maayo, pero dili nako mapugngan maghuna-huna nga sala nato nga nagbago ang tanan. Nahinumdum ko katong adlaw murag kagahapon lang. Ang bitin ang labing malinglahon sa tanang ihalas nga mananap nga gibuhat sa Dios. Nagingon ba ang Dios? Ha? Dili kamo makakaon gikan sa bisan unsa nga kahoy sa tanaman? Oo, makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Gawas lang sa kahoy sa tunga sa tanaman. Tungod kay gidid-an kami sa Dios sa pagkaon ug bisan sa paghikap ni anang kahuya, kay kung supakon namo, mamatay kami. Dili ka na tinuod. Dili kamo mamatay. Nasayod ang Dios nga sa dihang kamo mukaon niini. Maabli ang inyong mga mata ug mahimo kamong sama sa Dios. Mahibalo sa maayo ug sa dautan. Mahisama kami sa Dios? Oo. Maisama kamo sa Dios. Ni anang higayuna nagdesisyon si Eva nga kaunon ang bunga sa kahoy tungod kay nindot tan-awon og lamian. Gustong niyang mahimong maalamon, busa mikuha siya sa bunga niini og mikaon. Gihatagan usab niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Diha-diha dayon nagbag-o ang tanan. Nakita nila nga hubo sila ug nakabati sila og pagkaulaw. Busa nagkuha sila og mga dahon ug naghimo og tapis aron itabon sa ilang mga lawas. Nadunggan nila ang Dios nga naglakaw sa tanaman, busa nagtago sila. Adan, asa ka? Ginoo, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman ug nahadlok ako tungod kay hubo ako, busa nagtago ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Wala, Ginoo. Wala. Nagkaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo nga kaunon? Ang babayi nga gihatag nimo kanako, siya'y naghatag kanako sa bunga ug gikaon ko kini, Ginoo. Eva, unsay imong gihimo? Ang bitin, giilad ako. Busa mikaon ako sa bunga. Bitin, sukad karon ikaw tunglohon taliwala sa tanang mga mananap. Magkamangka sa imong tiyan ug magkaon ka og abog sa tibuok nimong kinabuhi. Himuon kong magkaaway ikaw ug ang babay, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo, ug paakon mo usab ang iyang tikod. Eva, kasakit ang imong bation inig panganak, ug ang imong bana ang maoy magbuot kanimo. Adan, tungod kay nagpadani ka man sa imong asawa ug mikaon sa bunga sa kahoy nga gidili ko kaninyo, mahimong tinunglo ang yuta tungod sa imong gibuhat. Maghago ka pag-ayo sa tibuok mong kinabuhi, bag-o pa kini mohatag og igong abot alang kanimo. Muturok sa yuta ang mga sampinit ug mga sagbot. Magpatulo ka sa imong singot ug maghago pag-ayo,
Bag-o pa mohatag kanimog abot ang yuta nga imong gigikanan. Hinimo ka gikan sa yuta ug sa yuta ka mobalik. Human sila makasala, nagbuhat ang Dios og sapot nga panit sa mga mananap ug gibistihan niya sila ug miingon. Karon nga ang tao nahisama na kanato ug nahibalo na siya unsay maayo ug unsay dautan. Kinahanglan dili sila tugutan pagkaon sa bunga sa kahoy nga gahatag og kinabuhi ug magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Mao nga gipapahawa sa Dios ang tao sa tanaman sa Eden. Gibutangan niya ang silangan sa tanaman ug mga kirubin ug usa ka espada nga gadilaab aron walay makaduol sa kahoy nga gahatag og kinabuhi. Kadtong higayuna, gibati nako nga nahuman na ang akong kinabuhi. Ang Dios kanunay nga nagtratar sa amo sa kalumo ug gugma, apan gisupak ug gisalikway namo siya. Nakaamgo ko nga kamira sa kalibutan ug ako midangoy-ngoy paghilak. Ma, pa, sa umaabot na panahon, makabalik ba kita sa tanaman ug makauban pag-usab ang Dios? Dili Seth, kabalo ko nga lisod sabton. Apan ang imong inahan ug ako nakahimo og dautan kaayo. Nakasala kami batok sa Dios. Ug tungod niini, kitang tanan nahimulag kaniya. Wala gyud ko magdahom nga ang among mga anak mag-antos usab tungod sa among pagsupak sa Dios. Ayaw hilak para sa ako, ma. Wala siya gahilak para lang nimo. Nasakitan pa imong inahan tungod sa nahitabo sa among mga anak, si Cain ug si Abel. Unsay nahitabo sa ila? Seth, makaguol nga istorya. Ug ang imong inahan dili na gusto nga hisgutan kini. Pwede raadan. Kinahanglan masayod si Seth niini. Human kami gipagawa sa Dios sa tanaman, naa mi duha ka anak nga lalaki. Ang una ginganlag Cain, ug ang ikaduha ginganlag Abel. Mga unsa man sila, ma. Maayo sila nga mga bata. Sa mga batanon pa sila, si Cain ug Abel sama kanimo, kanunay silang gadula. Apan sa dihang nagdako na sila, nausab ang tanan. Si Cain nahimong maayong mag-uuma. Kugihan siyang magtrabaho, gadala sa balay ug mga prutas ug utan para pagkaon. Si Abel ang nag-atiman sa among mga karnero. Kanunay niya silang dadon sa labing maayo nga sipsiban ug labing maayo nga tubig. Usa ka adlaw, si Cain miadto sa iyang uma ug nanguha og mga utanon ug gidala kini sa Dios ingon nga halad. Apan ang Dios wala mahimuot sa halad ni Cain. Si Abel nagdala sab og halad, gipili niya ang labing maayong karnero gikan sa iyang panon ug gihalad sa Dios. Nahimuot ang Dios sa halad ni Abel. Sa dihang nakita ni Cain nga nahimuot ang Dios sa halad sa iyang isuon, apan dili sa iya, nasuko siya ug nasubo. Unya ang Dios nga nakakita sa tanan, miingon kaniya. Cain, nganong naguol ka ug nasuko? Kung gibuhat nimo ang maayo, wala ka ba makahuna-huna nga malipay ako kanimo? Ayaw pagbuhat og dautan, dauga ang sala ug ayaw pagpalupig niini. Apan si Cain dili gustong maminaw sa Dios. Gitugutan niya nga ang iyang kasuko og daotang mga tinguha ang magpugong sa iya. Nganong ang Diyos nahimuot sa akong isuon ug dili kanako? Gidumtan ko siya. Mao kini akong buhaton. Dalhiyon ko si Abel sa mingaw nga lugar ug kung dili siya kalantaw, ako siyang patyon. Nakit-an ni Cain si Abel, ug iyang gibuhat ang iyang giplano. Gidala niya siya nga nag-inusara, ug iyang gipatay. Unya si Cain midagan. Naghunahuna nga walay nakakita sa iya, pero nasayad ang Dios unsay gibuhat ni Cain. Cain, unsay imong gibuhat? Asa ang imong igsuon nga si Abel? Wala ko masayod. Responsable ko ba ang pagtiman sa akong igsuon? Ang dugo sa imong igsuon gahilak sa ako gikan sa yuta. Sugod karon, tinunglo ka na.
dili ka makapamunga bisan unsa dinhi sa yuta, diin nimo gipatay ang imong igsuon nga si Abel. Bisan pag maglisod kag trinabaho, ang yuta dili makapamunga para sa imo, ug maglatagaw ka sa kalibutan ingon nga usa ka sinalikway. Busa mibiya dinhi si Cain. Nagpalayo siya gikan sa Dios ug sa amo. Tinuod, ang sala nakapausab sa atong kinabuhi sa kahangturan. Kano sa kita makalingkawa sa dautan nga naguba sa atong mga anak? Mama, isad ko dili na ko buhaton ang gibuhat ni Cain. Kana ang among gilauman, anak. Pero lisod, karon nga nakasulod na ang sala sa atong kinabuhi, dili kita sayon nga maghigugma sa usag-usa. Gawas pa, naa kitay kaaway nga gustong muguba kanato. Usa ka kaaway? Oo, nahinumdum ka sa bitin nga giingon sa imong mama na kung mukaon siya sa prutas, mahimo siyang sama sa Dios? Sa dihang siya nagsulti, mituo ako og nagduha-duha sa pulong sa Dios, og naghunahuna ako nga mahimong maalamon sama sa Dios. Ang kaaway sa Dios naglimbong kanamo, siya si Satanas. Satanas? Asa siya gikan? Si Satanas kaniadto dili kaaway sa Dios. Gihimo siya sa Dios nga usa ka maayong binuhat. Nganong nahimo siyang dautan? Sa gibuhat siya sa Dios, mas maanyag siya kaysa ubang mga anghel. Gihatagan siya gahom sa pag-alagad sa Dios, kauban ang ubang mga anghel nga gihimo sa Dios. Apan usa ka adlaw, nisulod sa iyang kasing-kasing ang garbo. Gusto niya nga maparihas sa Dios, mingon si Satanas. Ibutang ko ang akong trono sa langit, wa ko mahimong sama sa Dios. Tungod niini gisalikway siya sa Dios gawas sa langit, uban sa mga anghel nga nagrebilde kauban niya. Karon si Satanas mao'y hari sa tanang daotang espiritu ug demonyo. Siya ang dako nga kaaway sa Dios. Si Satanas ug ang iyang mga demonyo nakig-away batok sa Dios? Oo, karon gigamit nila ang ilang gahom sa paguba sa tanang binuhat sa Dios. Si Satanas gustong magmando sa kalibutan sa dautan nga paagi ug gusto niya dili nato simbahon ang Dios. Wala siya'y katungod sa pagbuhat ni Ana ang kalibutan iya sa Dios. Oo, Seth, sakto ka. Ang Dios mao ang nagbuhat sa tanan, ug ang Dios ray naay gahom sa pagbuntog kang Satanas. Kung mituman lang unta ta sa Dios, si Satanas walay gahom sa atong kinabuhi. Oo, husto ka. Pero dili na nato mausab kana karon. Ang atong mahimo mao ang paghanyo sa Dios nga tabangan kita. Siya magpadayon nga Dios ug siya lang ang makaluwas kanato gikan sa sala ug kadautan. Nagkuha ako gabog sa yuta, dayon gipurma ka. Gihuypan sa ilong busa nabuhi ka. Gibutang sa maayo nga lugar, ug gihatag ang tanan mong kinahanglan. Apan imo gihapon akong gisupak, ungano ako wala mo sa ligi, bisan pa man ako dili gyud mo biya. Naguul ako kaayo sa imong pagpalayo, palayo sa akong presensya. Apan ang akong paghigugma walay katapusan. Ang akong kaluoy walay limitasyon. Muabot ra ang adlaw nga mahuman kining kaguol, ug mahibal-an nimo ang kalalom sa akong paghigugma.